Dili lang mga aktibidad batok sa terorismo ang ginahimo karon sa Task Force Davao, apan apil na sa ilang kampanya ang pagbantay sa mga kontrabando nga gustong isulod sa dakbayan. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Darin Cumia, hugot ang ilang pagsusi sa tanang border control points aron masigurong dili makalusot ang mga daotang elemento diri sa syudad. Niadtong Sabado, Mayo 28, sunod-sunod nga naharang sa mga sundalo ug kapulisan ang smuggled nga mga sigarilyo sa fixed border checkpoints nga giagi sa TF Davao checkpoint sa Barangay Sirawan. Pasulod na sa dakbayan ang mga kinartong mga sigarilyo ug atol sa mandatory inspection, gipangita ng mga biyahidor ug mga dokumento gikan sa Bureau of Customs apan wala kini napakita hinungdan nga sila gipang aresto. Well, ang atin talagang mandato dito sa Task Force Davao is on anti-terrorism and counter-terrorism. In fact, patuloy nating nire-refresh ang mga kakayanan ng ating mga kasamahan sa Task Force Davao nang sa ganon na yung mga bagong kaalaman maibigay natin at nang ma-ensure natin na yung mga gaps na kung meron man, ma-fill in kaagad natin. And patuloy nating ini-enhance ang ating mga security measures nang sa ganon na ma-ensure natin yung safety and security ng Davao City. Usa ka gatos karim sa illegal nga mga sigarilyo ang naharang sa mga sakop sa TF Davao ug Davao City Police Office pasado as 9 sa gabi nitong Sabado sa Sirawan checkpoint nga gisakay sa kapribadong sakyanan. Nagkantidad og 50,000 pesos ang kontrabandong sigarilyo. Tulo ka mga suspect nga taga Davao City ang naaresto. Gila sa kapulisan ang mga naaresto nga sila VJ Sahidain, 35 anyos, residente sa Purok 20, Acacia, Kalinan, Marvin Anob, 32 anyos nga residente sa Purok 4, Barangay Tamayong, Kalinan, ug Palma Sahidain, 36 anyos, residente sa Purok 6, Barangay 23-C Mini Forest. It just so happen na nandyan tayo sa border control points and tinutulungan lang natin ang mga iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin, lalong-lalo na sa law enforcement operations. Niadtong Sabado sa buntag, nakakumpiska usab sila og laing 50 karim sa mga sigarilyo nga nagkandidad og 25,000 pesos. Giaresto ang usa ka Jul Amer Asiri Ambutong, 45 anyos nga taga Malasugat sa ngali Zamboanga City. Usa ka pick-up ang gisakyan sa mga kontrabandong sigarilyo. Ang mga kontrabandong ito is galing ng South, Zamboanga area, tinravel nila by land and nung time na yon nandyan din ang mga kapulisan dahil nga ini-enhance natin yung border control points natin. So sa pag-i-inspect natin thoroughly nakita natin yung mga kontrabando and sa ngayon nasa kustodiya na sila ng kapulisan para nang sa ganon na ma-filean sila ng kaukulang kaso. Kasong pagsupak sa Republic Act 4712 kung an act amending certain sections of Tariff and Customs Code of the Philippines. Kini ang unang higayon nga dunay naharang ang TF Davao nga smuggled nga sigarilyo ubos sa pagdumala ni Colonel Cumia. Ang mga naharang nga illegal nga mga kontrabando resulta sa masipakusgan nga intelligence monitoring sa TF Davao kauban ng DCPO ug uban pang ahensya sa gobyerno sulod ug gawasman sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.